Ahead. Okay, maayong hapon sa tanan. Kani mo Brother Jerry ug sa atong mga kaubanan din ha sa pagsibya no nga nasa studio ug naapod sa ilahang nagkalain-lain nga mga gihimutangan karon o dapit. So nindot kaayo ang mga mensahe sa atong una nga mga magsusulti no mga kaigsuonan kay kini nagpasantop kanato ug nagpahinumdom pag-usab no bahin sa buluhaton ni Kristo diha sa sanktuaryo. So, sa panahon ni William Miller, ang mga sulat sa Biblia natuman sa iyang panahon. So, how about ang mga nasulat diha sa Espiritu sa tagna ug bisan pa sa Biblia no nga natuman na karon sa atong panahon. So, unsa man ang atong mahimo kaha nga reaksyon or namalandong bata sa angay natong mga buhaton nga ang mga tagna daay sa propesiya natuman naman gyud diri sa atong panahon ug naan na gid ta sa mga closing part of the Earth's history mga kaigsuonan. So kinahanglan nga nakasabot na unta ta no? Kung nakasabot naman ta sa or kung nakasabot na ta bahin sa mensahe sa sanktuaryo nga gihisgutan sa una nato nga mga magsusulti. Unsa may angay natong buhaton aron adunay pulos sa ang pagpataliwala ni Kristo mga kaigsuonan. No didto sa labing laang dapit. Sa ang tanan alang kanato kung kita dili moduol kay Kristo ug maghimo sa paghinulsol gikan sa atong pagpakasala. Walay pulos ang pagpataliwala ni Kristo alang kanato kung kita dili magasugid sa atong mga kalapasan ngadto kaniya. Ug aron nga mahimo kita nga mapatikan sa silyo sa buhi nga Dios. Kung unsa may mga tambag dinha sa balaang kasulatan o bisan pa sa Espiritu sa tagna, kinahanglan kana sila atong pagatumanon mga kaigsuonan. Ug nalakip gyud dinha ang mga dulumtanan at tubangan sa Dios nga kinahanglan atong pagabiyaan, atong isalikway, kinahanglan nga i-separate nato ang atong kaugalingon gikan sa mga buhat sa pagpakasala ug bisan pa taliwala sa mga tao nga nagabuhat sa ingon. Kaya ang Isaiah 6:5 mga kaigsuonan nagaingon, unya miingon ako, alaot man ako kay patay na ako, kay ako usa ka tawo nga mahugaw og mga ngabil, ug kay ako nagpuyo taliwala sa mga tawo nga mahugaw ug mga ngabil. Kay ang mga kaigsuonan, mura na daytay Walking Dead ani sa kalibutan mga kaigsuonan kung hugaw tag ngabil, no? Basig nagpataka lang tag wali, nagpataka lang tag istorya, nagpataka lang ta or walay kapuslanan ang atong mga ginapamulong mga kaigsuonan. Labi na kung kita nagatuis di ay sa mga pulong sa Dios nga nasulat dinha sa Biblia ug bisan pa sa Espiritu sa tagna. Ug kung kita magapabilin di ay taliwala ni ining mga katawhan usab nga mahugaw ug mga ngabil, mura na gihapon tagpatay, alaot gihapon ta mga kaigsuonan. So unsa man atong buhaton? Kung gusto ta magpakabuhi, kung gusto pa ta mobuhi ug mo lungtad, labi na hangtod niya ng bagong langit ug bagong yuta, biyaan nato ang mga kahugawan ug bisan pa ning mga katawhan nga nagapadayon sa pagkamanilapason mga kaigsuonan. Kay atong hinumduman sa kanunay atong ibalik-balik, ato gining isiksik sa tagsa-tagsa nato kaalimpatakan nga ang manulunda nga adunay natawag nga isport, no, para sa ceiling, magpatik lamang siya ni adtong nagbiya sa sala ug sa mga makasasala. Mao na ang pinadayag 8:4 nagaingon nga gumawa kamo gikan kaniya aron kamo dili mahiapil sa iyang mga kasalanan ug mga hampa. Kay daghan karon mga kaigsuonan nga buot mutuman sa kabubuton sa Dios, buot magreforma sa ilang mga kinabuhi, apan sakit kaayo sa ilang bahin nga mobiya sa mga iglesia nga ila nang nahigugma, nga ila nang namatan bisan pa nakaayo sa mga paglapas. So panawagan alang sa mga matinud-anon nga katawhan sa Dios, sa mga katawhan nga buot mo barog dinha sa prinsipyo sa kamatuoran, ug maghiusa diha sa espiritu ug sa kamatuoran lamang nga mubula gayud ni ana nga mga panon
nga nagapadayon sa dayag nga paglapas o ginatolerate nila ang mga paglapas sulod sa iglesia. Wala na sila'y pakialam, wala na mga pagbadlong mga kaigsuunan. Kay mahimo ang iglesia sama sa panahon ni Akan nga tungod lamang kaniya 30,000 ka mga tao ang napatay tungod kay napildi sila sa panggubatan tungod sa mga dulumtanan nga gupta ni Akan ilalom sa iyang tulda mga kaigsuunan. Kung dili pagyud kabubuton sa Dios sa mga kaigsuunan aron masayod ang katawhan sa Israel. Ilabi na si Josue nga maoy nagdala kanila or leader sa panon, dili gyud mahibaw-an mga kaigsuunan. Pero isdan ta mga kaigsuunan kay daghan nato ang nagpuput og secret sin. Daghang mga dulumtanan nga nagpabilin sa atong mga kinabuhi. Nga kung dili na ipadayag sa Ginoo mga kaigsuunan, dili gyud mahimo nga mahinlo ang iglesia. Bisan pa ang kaugalingon nato nga soul temple. Busa pangayoon nato sa Dios nga kining nagkalahi-lahi ug nagkalain-lain nga matang sa kaluyahon nga atong gibatnan bisan pa sa mga bakak nga pagtulun-an, prinsipyo ug baruganan nga naa nato karon ug padayon nato nga ginakuptan, iampo nato sa Ginoo nga mabiyaan, masalikway ug mahiklin gyud nato ni makaigsuonan. Kay kun dili ka na mahitabo, apil gyud ta ni adtong mga alaot, no? Nga una gyoy makabaton sa mga hampak sa Dios. Base ng uban kanato maupay una nga mahimong kunis-kunison sa ilang mga miyembro tungod sa mga kabakakan nga gitudlo mga kaigsuonan kanila. Busa kita magapadayon sa pagtuon kung unsay kamatuoran maoy atong kinabuhian mga kaigsuonan ug usab atong itudlo sa mga katawhan no nga andam pa maminaw unta sa kamatuoran. Kay daghan kaayog mga sincero karon nga nagpabilin pa sa mga hulog nga iglesia apan tungod kay walay nakasulti kanila sa tibuok kamatuoran ug bisan pa sa presente nga kamatuoran wala sila'y nahimo nga kasayuran niini ug sila nagapadayon sa pagpasakop niini katawhan bisan pa sa mga pamaagi sa mao nga iglesia or denominasyon no sa sistema sa pagdumala sa iglesia nga bisan usahay sakit na kaayo sa ilang mata apan murag wala sila kasayuran sa angay nilang buhaton kay nahadlok sila nga kung mugawa sila sa mao nga mga pundok nga bisan padayag na ang pagpakasala wala sila kapadulngan mga kaigsuonan mao na ang tagtag na matuman gyud. So kung magpabilin ta ni ining mga hulog nga iglesia nga nagakupot sa mga doktrina gikan sa kupa sa Babylonia mga kaigsuonan, kita usab maapil sa iyang mga kasalanan ug mga hampak. So kinahanglan mas mamalig-on ang tagsa-tagsa kanato nga mobarog diha sa kamatuoran ilabi na sa ginatawag nga presente nga kamatuoran mga kaigsuonan. Ug kano sa pamana nato buhaton mga kaigsuonan no? We cannot remain pure when we are with the corrupt. Bisan pagani ang usa lang kadunot nga kamatis isagol nimo no sa usa ka case sa usa ka kahon nga kamatis pud makaigsuonan. Ayaw expect nga kana kung imong pasagdan dili mo kuyanap ang kagaw sa pagkadunot ana. Daghan jud maamo. Mo na ginatambagan kita nga isalikwa ihikli nato ang sala. No dumtan nato ang sala apan usab dili nato dumtan pati ang makasasala kay kitang tanan man apil sa gipakamatyan kitang tanan gipakamatyan ni Kristo sa Kalbaryo sa krus. Maayo na lang kay individual ang kaluwasan ug ang tagsa-tagsa makahimo no sa pagdesisyon alang sa iyang kaugalingon. Dili daay ta musagol og kinahanglan nga mobiya ta ni adtong mga pundok nga gusto lang nila or okay lang sa ilaha nga malunod no malunod sila tungod sa kasalanan mga kaigsuonan. Dili iglesia, grupo, sekta, denominasyon ang makaluwas atong pahinumdom na pod no kundi si Kristo lamang nga mao ang kamatuoran ang dalan ug ang kinabuhi. So unsa pa may makulang ka nato kung naa nato si Kristo mga kaigsuonan. So kinahanglan magpadayon pa ta sa pagsusi no kay ang mga tag na nagakatuman ug murag jutay na lang gyud ang wala natuman mga kaigsuonan. Apan usahay luya pagid ang atong lawas dasig ang espiritu apan luya pag ining lawas sa tao nga naman naa pa ang pagkaunod nun naa pa ang mga bunga sa unod mga kaigsuonan
no, lisod kaayo kung magapabilin ta sa mga kinaiya nga iya sa unod, no, kay ang Roma 8:7 nagaingon, kay ang hunahuna sa unod maoy pagpakig-away batok sa Dios, kay kini dili magpasakop sa kasuguan sa Dios ug dili gayud mahimo kini. Mo na mga kaigsuonan, whether it be material nga unod mga kaigsuonan or spirituhanon nga mga butang, when iyahan ni sa unod mga kaigsuonan, kinahanglan nga biyaan ug higli nato na siya, kay dili kita makahimo sa pag nato ang pagkaunod nun, no, ang atong pagkatawhanon, kung dili nato isulob gyud ang pagkamatarong ni Kristo ug uban siyang tabang sa Espiritu Santo, kana atong mabatnan mga kaigsuonan, pinaagi usab sa paglaba sa atong mga bisti, sa atong bisti sa matag adlaw nga nagahimo sa kasuguan ug bisan pa, no, sa mga panghimatuod ni Jesus nga maoy atong salamin aron pagkureher sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon, nga aron makita nato ang atong kaugalingon nga mga sayop inay sa pag susi sa sayop sa uban. Apan dili malikayan nga kung dayag nagayod ang pagpakasala sa katawhan, labi na sa iglesia nga atong gipasakupan, dili ta pwede mo hilom. Matod pa sa testimonies, exercise nato ang atong parental and even our pastoral authority aron sa pagbadlong, no, tungod sa kasalanan sa mga makasasala, tungod sa pagpakasala mga kaigsuonan, kay dili gyud mahimot ang Dios nga magapabilin ang kasalanan taliwala sa iyang katawhan, kay Isaiah 52:59, iya jud itako ang iyang nawong. Unsaon man nato pagka dawat sa silyo sa buhi nga Dios, unsaon man nato pagka acquire sa iyang tabang kung dili ni mahimuot, kay itago niya atong ang iyang nawong tungod sa atong mga kalapasan mga kaigsuonan. Napa ba koy time, Brother Jerry? Na pa 3 minutos, nahibilin nimo 3 minutes more. So sa atong nabantayan na sentro gyud, no, bahin sa sanktuaryo nga usa di ay sa gatawag nga pundasyon sa atong pagtuo. Ngano mga kaigsuonan, daghan ang maglangan-langan imbis nga magdali niining naghinapos nga panahon, tungod kay wala sila'y kasayuran or lalong na pagsabot kung asa na di ay ta karon sa kahimtang, no, sa propesiya sa mga tagna, kung unsa nay natuman og mga sequence sa panghitabo mga kaigsuonan. Ang atong ipaabot na lang mga kaigsuonan, murag nilutosay na lang gyud tingali, pero ang pangutana andam na bata sa pagdawat sa silyo sa buhi nga Dios mga kaigsuonan. So hanglan nga ato yung huptan, no, kini nga mga presente nga kamatuoran. Kung naatay madunggan nga mga kamatuoran, dili nato isarado atong hunahuna, dili nato tabunan ang atong madalunggan. Kay kung iya ta nga katawhan sa Dios, naatay Espiritu Santo nga dili ta malimbungan, kay ang uban mga kaigsuonan mahadlok na silang maminaw, ngano man hadlok silang malimbungan. Nganong malimbungan man kung nangamuyo man daay ta sa presensya sa Espiritu Santo nga maoy magatultol ka nato sa tibuok kamatuoran. Dili ta mahadlok, kay ngano man unsaon man nato pagsulay sa tanang espiritu, unsaon man nato pagkasiguro ug pagkagsayod, kung kinsay nagsultig tinuod o kinsay nagsultig bakak mga kaigsuonan, or sakitan lang yun mo dawat sa kamatuoran o dili pa nato mabiyaan ang atong mga secret sin, mga darling sin, ang atong mga gitago kasalanan, kay ang usaga yun mga kaigsuonan nga makapaluya sa tao kaning sala nga gikuptan nga dili pa gyud kaya isurrender. Personal sin o bisan pa naay ginatawag nga corporate sin. Naay corporate sin tungod kay naay mga sayop nga prinsipyo ang mga iglesia karon nga nagaangkon nga katawhan sa Dios, ug kung kana dili mahimo nga mareforma or mawala mga kaigsuonan, ang iglesia magapabilin sa ginaangkon nila nga Laodicea, init-init bugnaw-bugnaw ug igasuka sa Dios ang iyang mga pag-ampo, mga pagsimba, mga paghalad mga kaigsuonan. Kay nagapabilin kaniya ang mga dulumtanan. So kinahanglan nga ang pagka-Laodicea dili angay ikapasigarbo, kundi usa ni kailhanan nga kinahanglan kita maningkamot pagyud sa pagreforma sa tagsa-tagsa nato ka mga kinabuhi, ilabi na ubanan sa atong mga isig ka magtotoo aron nga sa pagbalik ni Kristo walay usa ka nato nga mawala.